gawang sa tanan, tukurang sa tanan, grasya, kung mautan ko salamat Ginoo ni kayunan, ganiya kami karon nagtatapog alang sa pagduyog ni Kalway sa iyang birthday, karong adlaw. Lord God, ikaw man kayo ang amo ang dalampanan o dalampanan maghahatag sa tanang mga grasya. Amo pa ngayon kanimo, hatagan mo siya sa hanggang maayong panglawas, kalinaw sa iyang mga huna, kalinaw sa iyang pagtuyo, unta iyang maampun ang ipinimo diya sa iyang mga plano o kasing-kasing alang sa iyang pamilya. Panalangin niya kami tanan, nga mo ambit din yung mga pagkaon nga pagadawaton karon gikan sa imong kamanggihatabon. Kining tanan, among gihalad, ipangamoy kanimo, pinaagi sa imong butong anak, nga sa isa Kristo nga mong Ginoo. Amen. Amen. Samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Happy birthday